guys, majung buntag ninyo tanan guys, majung buntag na tong tanan guys. Nga naman ka? Bakit malungkot ang iyong mukha? Bakit baby? Ito guys. So na nag-deliver og tuba. Ito guys, pakita naman ako guys. Ang ipitan si Kim Kim kay nami Roy lakon kay mo palit mi og illustration board di Kuya Gail para sa ilang project. Wait, sa mo ka rin guys. Kaya sa sudla dyan ay yung baby lang gano'n. Sanda mo nga itong camera. Ayan guys. Sudlayan sa Kim Kim guys para magwapag atong dalaging ding. Madyo guys Kim Kim guys. Kaya street jang buhok. Di wa niliwat ang buhok. Buhok o bulbul. Teka na. Lah, saan naman ron? Hagbang! Kuting! Hagbang! Samat ka ng dugo iyatiin ba? Wawa naman. Nakuman sa kahoy. Buoy laman, guys. Ang dugo balik barog. Kawawa naman Tingin mas panda, guys. Ano di ay ka maiyatiin? May nga panda. Kawawa naman si Mingming. Dagan si panda ba? Ano nga nga nabuk ni Kim Kim guys, arong ang sarap pagka. Kasi pabibiyo kay motor man may karin sa merkado. Then, dito pod mi guys, og panguan na to og nanabay baktin. Kaya dato sa magiatuan das kawan. Dito giato ni Papa Gabriel das sang adlaw nga katong nay baktina na urot naman. So, banimin nito guys. Ngayon, samahan nyo kami doon sa aming pupuntahan. Tagay, gawas na tayo. Gawas na. Ato sa Mikarizit guys, o merkado. Ya guys, nagtuba na napagkuy tubang baligja. Dia 5 ka galon. Dasang adlaw ko diha may tulo og nga. So karon diha 5 gallons. Lami ka dyan sa gadyo guys, kay arang sa katamis. Humot lami ay imnen. Lami ka adyo. Ya guys, attack mga bis. Dia bis. Bis 1. Okay, di boy. Ako'y bagasa ka sa ako. Hindi makurot na doon ka to eh. Butang eh. Natag sa kalagas, kada kaon. Sa sako lang tayo. Sa akong kamay ko. Paghay sa. Ato na po ko. Asa mo uli na ka? So manglakaw meron ga. Kuya gay, dara kas gawas gay. Dali mo palit og tuba. Tuba pamit bigit kan na. Kuya. Dali, dara ka. Tumoto sa mas merkado ka rin guys. Dara ras kuya gay lamang ibilin. Palit mo sa isang para sa isang project illustration board. Kay ilan na ipas unsa agilang project. So dara kayas gawas siya kay dagtuba nga pa sa binitin ng atang tuba. Ano sa kuya gay guys. Ato na pa si Diboy guys to. Buharan sa dari. A few moments later. Abot kami guys, nandito na kami sa house. Dito na kami sa aming balcony. Ayan na guys, kapalit na may illustration board para sa project ni Kuya Gail. Aman ang idikit na rin gizang flag sa Indonesia. Patoy mang flag kuya. Ato na gati. So guys, ako ipakita ninyo guys. Natang ni Ate Linlin. No, di ni duwaan lang ga. Makagaba ni. Ayan na guys. I have something to kuan. Bitaw guys, nagihatag ni Ate Linlin na. Shout out Ate Linlin. Salamat sa imong gihatag te. Ni Regine, thank you. Ayan guys, atang tanawon ug sa nagihatag. Ito, haning gipangadyo guys kay nag-post man sila nga na sila ipanghatag nga ingani. So nangadyo ko duha ka buok. Kaya gahang ingani guys, des pagbagjo na basa. Diyan na lagpot pud ag hang kuan katong diha ipakita ninyo guys diya. So man siya guys. Ag ihatag na sa ate diya. Taga na ang kuya ma. Taga na ang kuya. Ay, guide. So, basahon. Og diya pud grocery. Thank you. Okay, so. Na guys. Na may rosaryhan. Kaya ang rosaryhan das nga ginawa mang good wa ko kakuan, ha? Ay nga. Ay mag-grocery ta kay man ring pink and sa karing brown kang Kuya Gail mo na si Kuya Gail man may tigtubag. Ana isa. So diyan na guys, diya pud guide diya. Nabasa man naghangingan ni diha sa pagbagjo. Wala ko kakuan og para ton na kun kay katong pagpanghitos. Diha man to hangi butang dito sa altar na wa. So diyan na guys, danay bag ujang with silupin na ni isud ng Ate Linlin sa silupin. Salamat ka azote. Basta na may guide diya guys.
So, thank you so much. So, man na rin guys, sa mga inagamon ring project ni Kuya Gail. Salamat. Magamit ka naman guys sa gabi. Sorry. Og. Ipalit pag-upahan guys. Han guys. Palit agpan para na may snack ba? Di palit migpan. Di Pan man nga pan. Spanish bread. Spanish bread. Sus yung kabangan. Spanish bread guys. Nga antanin so. Okay, guys. Ako nang lang ni Kim guys. Nakakag-Spanish bread. More na Chinese. Pastilan. Pastilan. Kuwato yung hatang kuwan na niya. Bisa rin guys. Tama nga. Chubby. Chubby? Chubby. Tagal na ba na? Chubby, chubby. Tagal na ba na kuya? Very good. Tagaan ko na dyan kuya. Very good. Manta guys. Kami sa among pantaw. Sa among balkon niya. Labi day. Gipin mo. Tabo. Magda, gunting. Sa makuan mi dahil project ni Kuya Gail. Guys, there's ijang. Ito biar may tubo. May kuwan. Diyan ang Chararat Boys guys. Chararat Boys. Nahuman na project ni Kuya Gail guys. Diyan dyan ang ibutangan. Indonesia. Okay, kaadzo. Ito naman dyan nagdigamo na siya guys. So, nahuman na. Ha? Vlog sa nasod sa Indonesia. Shout out to all Indonesian people. Watch my vlog. See you there in Indonesia. Charing. Murang makaadto. Yara guys. So nag-project ni Kuya. Isa man ni Idiboy. Ngano na naman ni tiil. Tiil sa kanding. Guys, gidang Idiboy sa daan. Lang parisan og tuba. Ay, ito na kuwan. Ha? Kasi na buhi ay. Ngano man nagiihaw man ni John sa may kuan. Diyan kakaunog. Daw mga kadinga. Huwag mo nagkatulog ka pa saan. Kastal mo nagkatulog kastal. Naluoy lang magkanding. Okay, lisi. Okay, Lisi? Uy, lami na ba na sabon isang Ubi tayo nagsabaw. Lami aja ng bitaw sabon guys sa kanang kanding ya. Mangida kanding. Lami ka aja uy, sabon. Tapos na ang project ni Kuya, ija na naipas unja Indonesia. Yehey. Project ija na naipas pang tataid guys. Magkaan pampus Kuya Gail. A few moments later. Guys, padong mi dato sang ujuan. Kaya mga kuan nun ang anak na bag ilang anay. Madyo naman tag nang anak na. May makapalit mi dato duha ka buok. Guys no. Okay. Ikan mi naghatid ni Kuya Gail guys, nditso laman mi dari. To natuk nagamang gamayng badji. So anak jud guys, di jud nato ibuag atang anak kay Ginoo ko. Kay wata kay baros panahon. Aban sa kim kumbati papagpasan. Way paniad to diha te. Way paniad to. Lami na kaadzo. Shout out sa. Shout out sa diha. Sabaw. Pag shout out sa diha, sabaw karon. Shout out sa Ate Lucy. Hello guys. Shout out sa Ate Lucy. Kamusta si Zah? Hi. Hello. Labay sa amite. Wala daghan na lagi ni mong butilyo. Ay balik guys, palit ang kuan. Daghan na. Daghan na butilya nila guys ya. Ate Lucy, shout out. Hala nang anak na baka. To guys, sagbay sang ujuan to. Daway. Ara lamia dari kadug area. Hoy, hala na iro pa jo pade. Ayo. Abas yuyo. Ayo, hoy. Bikuhan ito nilupad. Dari mamaak. Menumbag ka? Hindi mamaak, manumbag ra kuno guys. Pastila ning ujuan. Kami guys. Ada to. Tug kuno. Tug pang hang igagaw. Sleeping Beauty. Basta uy. Mura dari katong magipalitan og kuan guys, itlog nga katong brown eggs. Kaya babuyahan naman yung babuyan eh, litsonon.
Ito nun. Tug mas kim-kim. Naipadiod to diha. Ayo. Di ay daghang buwak dari guys. Sila ha. Di kuasang igagaw lang house. Ah, grabe cute ang isang rose. Parang himusa lagi ni Jean. Na guys. Isangan? Piti mini nga rose na arang kahimus kaso. Cute. Arang kahimus. Nice. Saman to kanang na ay kanang isangan na dakit. Oh. May dakit nga gamato ito ah. Guys, dakit nga gamay. Bonsai dai, bonsai. Mana ka eskwela? Ah, mana rin ka sa eskwela. Mana ilang klase. Udah ini tak, oi. Sige. Ay, sa mong payag-payag. Laman, basta kayo di maunan. Guys na. Baon. Hamas kuan. Tuos to bilaro na we trabaho. Ato jara sign dito. Amo di na ka suroy. Na, tagi to. Na. Tangdeng day kada ni ron. Be dara sa nila ni mo be. Ay, silong sa ko gas kay grabe nita. Dana guys ti ah, ang anay. Isukot. Temen sa guys kanang tuna-tuna man sa lapok. Ingari may baboy dari sa probinsya guys. Way kuan ba, way kulong-kulong. Suroy-suroy ra. Uy, hala nakabuhi man. Ano ba mauban ka na mas karangi? Sasama yata yung ano guys, baboy. Nabag-ikog. Nabag-ikog. Hi. Hey. Kita sa kamera bro. Gusto suruh sa mong kamera guys. Ay! Uy! Ano ba kayo? Di man madaog. Ikaw. Sige, intan gaw. Intan siguro si Ja. Kuan, grabe ka. Gusto na pagkaon na ba? Ah, gusto na pagtuwa. Ah, nga dyan na pagtuwa guys. Habang tubasan na pa. Tulog ang aming bibi Kim Kim. Hindi guys. Ara nakaaka jung anaja, stilan. Ang isa pang anak guys, tiya buntis na pud dia. Maju, berus na pud jagi na pud berus. Stilan, daghan nagbaboy. Tama na. Buto dai pa buto. Kasi sa guys na. Anak ka adjud ni jabujag. Okay. Umato na mi guys, kayo pa nang anak to ah. Balik lang mi dari pohon og mga anak na si Ja. Alright na mi. Ha? Kinsa? Ilia, da mau pagari pagtug na na. Alam mi magtug ni Kim Kim guys da. Ngani basta mo kadala ko na mo guys, dadin sa mas Kim Kim kun hadlok man ibilin. Naman noy kabinlan pero da. Hadlok ko kay mo daliksat mong gadiglakaw ni Kim Kim mo ato karsada, simbak ko maatlan man narame mangid na pug bata, simbak ko na Ginoo kun sa na lang. Kun luoy. Ha? Unik ka di ay. Shout out Ate Los ito ay mong sister. Ha? Nga naman? Nga naman kalami na ng buwad. Ah, di ba? Hadlok ka man. Hi! Nangaan sila guys to. Nawag sila na mahaw ko no. Napalis naman. Na late na kadyo ilang paniod to ta. Lilis ako na rin guys. Huwag na bayabas. Kami kadyo ikaw bayabas. Alarm na. 12 naman. So, balikan naman na to guys. Pero makakita ako gumiglain nga kanang ati manang na si Ja. Muna lang may mapalitin kay dugay pa man mga anak. Napas 22. Ja, gikas pagpanganak. 1 month na pod. November 22. Usa pa pan malutas. Anong nagduga Ja? A few moments later. Guys, mang-snack tanin jo. Ngita ta darig maajuhon kay gibang katasan nami. Sa imo pa. Pa. Sa imo dai. Ha? Di ka pwedeng juice. Basta yan. Juice mo. Imo gab sa imo gab. Kasi sa saging ni. Ah, de saging. Ang kari mo saging. Ang kari mo. Ang saging imo. Oh, stila ning bajihan ni. Agi mo kari, lignin. Oh, kari imong lignin. Itlog sa pugo. Aw, hani ba ay butangan day sawan. Sorry. Okay, ay sawan guys. Oreo. Sa may mo ipares na sir. Sa mo ipares. Ha? Kare? Parisan mo dare? Ha? Uy hang. Na kay sili na na.
Na may hanghang manggudri. Nani sili na. Adi may sili pa, sige pa. Sige, tusli. Ini. Ang anak gajud guys, magpangga gajud bana. Yagi mo dai saging. Wow, magaheun sa kay guys, mili sa ko dari guys. Ugon saya ada ni. Ada yang puding dailingin nga kare tapi lampun ni tagzis. 5. Tag 5. Masampun ni sija. Fishball. Kaya guys, fishball. 5 lang. Dai pada pinday kan motor. Affordable ka jo guys ang mga tinda dari. Na fishball tag 5, na saging tag 5, na isa to nganda to Kang Gabriel. Na quick tag 5, na kuan kani inga ni isaw ni na. Na isaw tag 5, na pi kare sa ringan dari. Timpura tag 5. Okay kajo guys. Saging pa. Kain dai. Dai fishball guys. Yeah. Gusto ko ganahan mo, snack area daghan da. Singan sa high school. Singan tani kuan? Sa high school. Singan tani. Singan sa indong kuan. Sarap yun pa kalimot na ito. Laman. Di ba singan nilang kuan? Singan as yung pisto. Abiki Bogs. Abiki Bogs. Hari mo wala bikibog. Here. Gulaman ko no. Pakim-kim. Ano yan guys? Kita ni baktin. Ay baktin tagliburo. Kim Puri Kim. Gulaman. Ang takay. Parusta. Na. Saging. Daday. Okay. Guys, isaw-saw na rin. Pwede dai. Guys, bagong kuhan, sausaw na tagsaging. Uy, mga estudyante, di mo ko nila isaw-saw. Miyon. Man. Saging, isaw-saw ko na sauce daw. Ay, okay. Nga naman saging para ginamos. Nalami adun. Hinog mo na. Tilawi pala. Kuha na Ano siya. yun? Saging hinog guys, giprito, saging sausaw na rin. Lami alagi. Suwayin ninyo, ina. Nga rin naman, suwad din ninyo. Bukalan? Pagdaliin taon dia iha, untuk langan-langan. Ha? Kasi papa. Lagi sama sa papa. Nag-order? Sa may order? Saging. Aw. Order day ko na sa papa guys, ug saging.